So what's up mga kabug peeps? So for today's video, kay after dahil sa amo ang flag is imitingon daw ko no ni Ma'am Principal. So medyo kulba-kulba dyan ang mga OJT. Of course, amo dyan i-recognize ang late. So birthday di ay sa amo ang co-intern rapod nga si Pitpit. Birthday ni Pitpit kay maglimpyo ra daw. Hilakis ako. Mao ni ang before na mo mga kabug peeps nga mong hinluan. So syempre maglayo gid mi aning tanan karon. Oh, di ba? Dayon ang mga ergat kay tabi dako, trabaho gamay, so gusto ko na mo nga whole day mi dire. But actually mga kabug peeps, karon pa mi nagkatapok na pud og balik kay alangan lahi-lahi man gud mi og mga section nga amo ang gina-OJT-han. O di ba murag pila ka tuig wala gakita. So pretty day kay milang taon kay pareha mi tanan og uniform. Bisag balik-balik ni among uniform pero mag-enjoy ra ba mi magsuot ani. So excited day kayo ni sila nga ma-appeal sa ako ang vlog kay sa una ra gyud ni sila sig pangulit nga kada lihok Jin video kay gusto nila ma-appeal dai sa vlog. O na-appeal na mo mga panuhak. Hi! So mao day ni ganap sa among adlaw mga kabog peeps. Thank you for watching. Bye!